Pila, buseng? Tag 30 rin kilo. Ari mo palit, 30 rin kilo. Pangmasa nga presyo na, pangmasa. Ari, palit na mo. Kailangan ka standby sa balay. Ari na mo, ano yung merkado kay Bratora? 30 rin kilo. Panahon na sa mga mamalitay. Tagpila ang pirit pod. 80 ang pirit, mother. Asa na, mother? Pirit, 80. Good morning sa lahat. Good morning mga ka-people. Live ta karon sa bagsakan sa merkado sa Oroqueta City kay bagsak presyo na lang ang isda, 30 na lang. For only 30 pesos. Makapalit na ta og isda nga labas kayo. Kuya, tagpila ang imong isda. Gutom, wonder din ang gutom, barato na. Katong 30, asa to? Burot. Ito ma'am, sir, burot dito, kumbati na. Wala, usa ka pamilyahan sa kilo, dagang mga Ganaw ta sa... Pila kilo ana, madam? 30 po na. So, ginbite na mo tanan no, mga ka-people. Bait mo na mo tanan na palit sa isda. Classmate, pila kilo? Burot, pila kilo? 30 na ang kilo, classmate, tara, burot to. 30 Ano kay barato naman, ni mo ron? Oh, tara, ani mo dre may burot, 30 rin kilo. Tara, 30 rin kilo, ani merkado, karong magdawa. 30 ra, wapa kayo. Ani mo dre. Ang pirit, classmate, pila kilo ana? Sa isinta, ang piret, ani na mo, ayun isinta. Nice 60 na po yung 80 no? Ang burot, 30 ra, ani mo dre. Ano po sa lumiyagan? Madam, pila ang lumiyagan? 140, vlogger. 140. Pula kayo no? Kayo. Pero ang gadag bida ni karon ka people ang burot nga 30 pesos na lang per kilo. 30 na lang ang kilo, 30. Muni siya. Muni isda. Dayon ang kanang pirit kay kuan. 60 to 80 ang price range. Sa isinta naman lang peret, dire. Pirit sa 60. Kailangan mo pa itong lumiyagan? Oo. Sino tate? Oo. Pirit 80. Isda 30. Doy, dos one board. Okay, pila. City one board. Ninduta kayo kay 30 ka. Muni isda oh. O, diara, 120 na, sir. 120. Grabe tinimbangay ni Mother. Anong ibarato man mo ni Mother? Kiro sa, bro. Tag 30 na. Ano? 30 na. Anong 30 na naman ni Kuya? Kasagara ni... Ang dumyang man sila ni sagot. Dumyang baka nang wala na masyat silang bodika. Tag sa mga managat, amo ra pugi kumprag 20. Baligyan 30. 20 rin kumpra ni. Dayon, baligyan 30. Oh, just may patong. Just may patong yun eh. Bilod. Ma'am Jenna Ramey Floro sa Oroqueta City ni. Sa Bagsakan. Shout out everyone. Hi to Tag 30 ra kilo. Francis Vilbar. Hi to Jen Enzo. Jen Buala. Hello po sa iyo. Shout out sa taga Australia. 80 na po ang pirit. Oh, 80 na yan. Palit na lang po, Mother. Unon ba? Unon. Hi to Floyd Jake. Hi to Marianyes. Liuka Pearl Payusan Tumanda Satori. Morning sa lahat. Apa dire? Dagana ani oy. Kuya, 30 po na yung mga kuya. Ay, 30 pa na mo nga. 30 po na. 40 ni ani. 40 kay gwapa na. Mas dagko po siya no. Pirit, pila, pirit madam. Kita, sir. Kita. Bapa kayo. Uy, Ma'am Grace Glidel is watching. Hi, Ma'am Grace.
Ibit Ibag Piator ug Joy Piator. Hello sa iyo, Joy Orasyon. To Joshua Palsis. Good morning. Anero from Usukan, Plaridel. So gaganina no atong burot labas guapa naay 40 naapoy 30 dito sa Pikas 30 ila dire pod 40 ning aning nga area mas dagko mas guapa liwat sa tindera pod. So mo ni no pirit pila ni pirit nimo 60 pula to ila 80 Daw na ako nga mo kayo. tanat ang busing Guapa. guapa kay pirit no. Morning, Yerdes Gasamul. This Glidel, yes, sayo may, Ma'am Grace. Kasayo ba ni mo diyan na nagbo isda? Shout out to Rolo Manlangit Dinawanaw. Taga Waterfalls, Kapatagan. Si Hari na Hari. Floyd Jake, shout out ko sa akong pamilya diha. Ug mga ig-agaw. Palit na mo diha, kay barato ka isda Merkado. Boseng, pila ni nga to ang kaning pirit? 100 ra. 100. Dagko ko nino, ayo. Kumpra, 80. Sinta kung kumpra. Sina kumprahan ninyo kaya ron mahurot. Na daghan pa kay naoga banira gud. Sa isa ka box pila pud na? Pila ka kilo maigo ana? Kupat ka po mo. 20 kilos sana. 120 kilos na. Dito 20 kilo. 120 times 30 so mga 6,000 pa ni. May mo kayo, Jasmine. Kabuhong juga gaon ka people kay 30 pesos ra. Ang lumiyagan pod kay 100 to 120. Hi to Edi Encarnacion from Davao to Jessica Ascuna. Barato hara isda di ay barato kay di mo kaduhaon ang presyo. Cheryl Pereira. Morning ma'am, morning. So for only 30 pesos. Natin. Top. La sige, abanti. Balik sila ka mo 16 kilos. Hi to Juanito Hipos from Metro Manila. Labi no, 30 no? 30 na lang kilo, 30. Lami ni bula-bulahon. Paksiw. Sili, uno-uno ni burot, lami ni. Bula-bula ni sir. Sagara taga mo ni bula-bulahon nila. Lami kay bula-bulahon ni. Nagkag 3 kilo bula-bula para kusumot balay. Tangan mo karne 1 kilo daw. Suko tayo ani mon. Suko ang iring ni ro. Nasuko nang ito yan eh? Oh, suko iring ni ro. Anong kita? Suko nang iring na eh. Oo ba? Barato ro mo tagal sir ang barato ni. Lagi, barato lagi kayo 30 ra. Yang mo lang sir. Joanne Rivera from Manila. Hello sa iyo. To Chika Kalunsag Bungkawil. To Christy Ann Telisio. To Shelly Ashelo Sereno. Eliezer Divino. Pagdala sa office ka ng pirit. Oh, hala. Bagsak presyo na. Tanan, 30. 30 na lang. Napay naabot oh. Sila napanabot. 30. Din pirit, 60. Pirit mo Charles, pinay mo Charles. Are, barato ra tayo. Manos Tito, isda nga burot, puti ikog. Dayon 30 ra kilo. Dayon apoy pirit 60 ra. Isko kayo. Tinimbangay namin dire guys. Hi to Chris Aurea Torres, to Manos Tito, to Jose Dragon, to Erna Bunga, to Joan Rivera of Manila. Erna Bunga, morning. Dire na po speakers guys. Na dire na po daghan dire. Pang-ayos na lang ay daghan. Pila kilo ng pirita? 60. Tasita dyan. Panyo Wala, dyan. 60. Kinilo sa burot, Ma'am Niera. Anghay, 30. Shout out Sir Kalinog from Iloilo. Gibaliga Wild Rogelin. 60 ang pirit.
Mamo na siya. Dagko kayo. Kung classmate ni guys. So na. Kotag bandok. Lami na unon. Lami dyan na siya unon. Kani siya sa Mons Drill ne, mapalit sila og 40 pieces para sa Mons Drill. Monster. So ibaligya or para kauno na nila. Baligya. O sara na mag... Wala guys, muni guys, 30. Presko kayo. Diyan sila mga class 9. Dili na apilo lang ko. Bagsak presyo tanan. Tutut. So, sabay pilit dia. Awa ko na oh. So, inta na lang dyan tanan. Siya ako, labi-labi. Di ko mo mabuhok kinaog isda. Joanne Rivera, hello. OMG, hapit na mga Jun Kauri. Kakao naglapas nga pirit. Gibaliga, well, sa dilin. Sanay, barato. Katama, uy, salmon. Di, tag 160 kilo, sir. Good morning, ma'am. Joanne Rivera, Joji Ann Abilidas Batiun, JB Barkin, Mary Jean. Mga isdaan niya nga, na marato na sila. 30 na. Okay dito. 30 na ya. 30. 30 na. Oh, 30. Kilo. Kilo. Pilan ba? 30 na. Lagay ko budget. Kung siya ang location, bagsakan. For only 30 pesos. Ang ila daw kumpra kanina is 20. Sa mga live viewers niya, abanti na. Abanti na ka people kay talagsaran ni may tabo. 120. Oh, di ara 120. 120 ra nung yagan labas kayo. Di ara 120 na lang. Palit na mo, ali na. 120 ra. Sana Nutod 120. kami, wami pamaho kao na labig apa. Perdagag halin. Guys, kao na labig apa guys, kay wa na. Apa-apa lang ni pero bit-bit na ni gismil niya. Kanon guys. Oh, di ra magakanta. So atong highlights karon kay kaning isda jud nga pirit o kaning burot no for only 30 pesos. Yung pirit nasa 60 to 80 per burot, 30 to 40. Shout out to Jun Jijin. King isda diri. Kuha na og lansa sir or pinala sa lansa daw sa singano to lansa Dunia Maria sa to. Limot ko eh. Dadi kan kay isda oh. Sa sobrang dami ng isda, barato na lang. Dapat mangumpra na nandiyan mo ani ba kay aron baligya po or side baligya pakadakaon. Siya. Eugene Lumasag Manuop. Morning. May, asa gawa din mo lang ang kuan may andit may. Diliit. Oh. Dili kay gwa pa ni. 4 kilo. Isa man na. Ang diliit so dito. Kapag-kapag na dia. Grabe, gibinaril naman dyan no. Isa ka baril na dyan, guys. Ay, tagya. Oh, isa ka baril dyan. Tubig dagat na siya. Tagya na, tagya. Grabing isda, madam no. Paril na dyan, madam no. Sa halagang 30 pesos. Pilabi. Na, naidaghan dire, manos dito. Bisan pag imong huruto na, oh, awara ko na. Tapa dito, gadasok na mga tao dito. Oh, 30 kilo po na. 30, hala. 30 ra. Eh, pangangin na mo po ni. O, ni 30 kilo, 30. Panawagan mo. Pangangin na mo dira eh. Ano na mo kay... Saon pa man na paghurot. Di na maganap. Di na maulot. Di na maganap og hurot na eh.
Nanian na mi diri ron, pamalit na mo. Kaya talagsa tani once in your life tani may tabo. Pito talagsa tani karon jud ni nga 30 na lang. For only 30 pesos. Nabibo na mi diri sugod. Dagsa na dugok na sila. Sina kay you will miss this price kung di mo palit karon. Oh, ang uban na ni bagoon na gada na guys box ang uban ay gadag sako. Oh, 30 ra manos dito alina. Pusing pila na pusing. 30 lagi. Sabi kasi shout out to Manos Tito Huhidi Jose. Shout out. Good morning. Kiniluhay pa mi dire. Saan ka makakita ng isda nga for only 30 pesos lang? Ang 30 na lagi niya. Ayo, wala na Kristo na buwan man. Oy, kulit kami. Bukan na lang guys. Narami dire. Narami dire mga ka-people. Nanami sa TV. Sago na sila dire guys. Naik 40, naik 30. Naik 30 di ara. Nani oh, inani kadag ko 30. 120. Oh, 120. 120 po lang yagan naman. Oh, may mag-ayos niya mga kapipon. Pilay ko niya. Kurinda rin ko na mga gwapa. Watching from Australia, kamusta po mga kabayan from Juji DOC. Shout out sa taga-Talig, Purok 3, from Melvin, Padaw, Cebu City, Melbs Pads. Hey, 120. Hey, hey. 120 gara lumyaga, nayagaw na. 120 gara lumyagan. Ha? Ginuulap lang pa na, oy, ginuulap lang pa na. Oh, balik na, 30. Kapoy, buga kayo. Sige, baligyan, 30, baligyan. Ito mamalit sa mo. So guys, nanaga na ang tao. 30 tayo mo ada isang kita. Sorry na lang mo diha kay 30 tayo mo Ma'am Mels, Sir Mels Pals. 30 kami rin. Gidagsa na, daga na kayong tao. Siya na yun, rato na yun ta. For only 30 pesos per kilo. Fenta po, Libertario, Magsayo. Fenta na to, ato siya suko. Wala to siya kanang sapot. Kaya hangyoon bumanggod og pinatay ajo 25, 20 nya 30 na yang umpradan kay agto mga gwapa pa kaya nga burot. Isda nga burot Sir Paul, Libertario, Magsayo. Ang pirit is 60 pesos per kilo to 80 pesos. Napoy daghang pirit man diri pero 60 to 80 ang price range. Ang burot ay brato kayo. Dito sa Pantalan, dito ko gikan karon 50 ang ilaang burot. Per nang kinumpra naman gud puto sa uban nga nag-display dito. Kaning ila jud kay sa lansa jud siya gikan.
For only 30 pesos per kilo. So dagsa na, daghang kang tao doon. Ano lang mo guys, kay talagsara ni. Talagsara kayo dito. Talagsara mo kitag isda nga tag 30 ra kilo. Daghang salamat, apas ang mo diri kay hapit na maurot. Di pa maurot ay napay daghan kanila o tawag nila. Dagko nga mga banyera. So guys, yan na akong live kay Aron Juan. Kailis pa mi kay manabaho pa mi. Ang pilit, dili na siya 30, 60 to 80 per kilo. Asa dapit sa Merkado, Bagsakan, sa Oroqueta City. Poblasyon 2, Oroqueta. Dili dapit sa terminal sa jeep. Parkingan sa jeep para lapisay na o doon sa kuha na paligid mga ice. Udasok na ang tao diri. Jay. Late na kay hindi masa pa taron. So mo na ni guys. Bantita. Daga na kayong tao. Pero 120 ra, 120. 120 lumayagan. Tira sir, ma'am. Tira. O kana mo na sakto 120. Sir Paul. Dali na mo ni ma'am. Kay 120 ra, 120. Bye-bye. 120 lumiyagan then ang burot mo 30. Diara, 120 ra lumiyaga, Diara. Shoutout sa taga PGN do pagkilaw na mo from Johnny and Riley.